tao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Butang may Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome na usab sa ato nga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin kanato nag-uban sa matagusan nato ka kinabuhi. Di naghatag kanato kadaugan o kalampusan sa atong pagkinabuhi nga matinud-anon sa ihang mga mensahe. Sa atong pagsugod ato ning sugdan ablihan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Gidasig ko ikaw sa ampo o pagpasalamat sa Ginoo tungod siya nga Dios nagatiman kanato. Siya nga Dios nga mao'y nagproteksyon sa matagusan nato ka kinabuhi. Sa atong pagsugod mga kaigsunan dili gyud nato kalimtan ang pagdaig pagpasalamat sa Ginoo diin maoy na nalipod og naghatag kanato kadaugan. Magampo kita. Amahan namo ka Dios sa makagagahom niya kami o Dios aron sa pagpasalamat sa imong pag-uban kanamo, sa imong pagpanalipod o pagsuplay sa tanan nga mong gikinahanglan. Imo kami gitaga kusog, imo kami gitaga kadasig. Salamat Amahan sa imong pagpanalipod kanamo. Salamat Amahan sa walay hunong nimong sulti kanamo. Din padayon mo kami gilig-on o gidasig sa imong mga pulong. Padayon mo kami gidagaan og paglaom sa unahan sa kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo. We declare blessing sa matagusa sa pangalan ni Jesus. Amen o amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo, kanako o kanatong tanan. Uban sa ato ang mga kaigsunan nga nagsunod sa atong programa binaagi sa atong FM station. I declare nga ang Dios padayon magpanalangin kanimo o kanatong tanan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Oras sa tong programa alas 7:23 sa kagabion. Akong gidasig ang matagusa mga kaigsunan sa pag-share sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Si Jesus lang magaluwas. Walay hinungdan ng kanang kahimuan, kung dilita mo salit sa kahitasan, kawang lang ang kanay. Tukuhi lang sa ligi ang gamhanan, nanabog na sa tibuok nga kalibutan. Siya ang Diyos nga balaan. Mayong gabi, mayong pagiguban sa tanang mo Ripley. Dalaygon ang Dios magapanalangin kanimo, kanako ug kanatong tanan ug dili nato kalimtan mga kaigsunan ang pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios. Mayong gabi ni Divina Daitol. Good evening Pastor. God bless us all. Si Divina Daitol matud pasalamat sa Dios, dalaygon siya sa walay katapusan. Mayong gabi ni Lia Jean o ni Lujin Gonzaga. Good evening to all. Atorong hisgutan mga kaigsunan ang pulong katalagman. Kinsa ang angay mahadlok sa mga katalagman. Mayong gabi ni Toto PG. Mayong gabi Pastor watching live from Hinubaan, Negros Occidental. Mayong gabi ninyo diha Brother Toto PG. Ang Hinubaan murag
nauna ang gisunod ana nauhang or ang nauhang sakop sa hinubaan. Dili kay ko naka-memorize anang lugar ha, pero kanang hinubaan og nauhang murag mauma or masiguro na. Mayong pagpaminaw. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa panalangin sa Dios. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa pag-atiman sa Ginoo. O ako nagtuo nga ang atong mga hangi o mga pag-ampo gitagad sa Ginoo. Tungod kay ang iyang mga saad mga kaigsunan dili gyud na mapakyas. Ang saad sa Dios mga kaigsunan dili gyud na moingon tang masipyat. Tanan nga nahisulat diha sa Biblia nga mga saad sa Ginoo matuman gayon. Apan ang makasinati niini katong mga taong tinud-anay nga nagkinabuhi sa iyang mga pulo. Mayong gabi may pagiguban ni Jocelyn Bagyo. Mayong gabi Pastor, God bless. Si Nicanor Sodaria, mayong gabi Pastor, mayong nga pagpaminaw ug dalaygon ang Dios nga padayon nga magpanalangin ka nato. Dunay pangutana mga kaigsunan. Okay, dunay mga pangutana diri nga nag-ingon Pastor Gideon. Doon na pa ba'y labaw sa ato ang Ginoong Hesus? Doon na pa ba'y labaw sa ihang mga propesiya? Amo ni arong ato ang hisgutan mga kaigsunan. Tubagon nato sa atong panag-uban diri sa atong programa. Bahin sa pagpanagna mga kaigsunan o bahin sa mga propeta, walay makalabaw sa atong Ginoong Hesus. Mahitungod sa pagpanagna, mabitaw nang ikaw ug ako kinahanglan magtuon gyud tag Biblia. Kay kun magtuon tag Biblia mga kaigsunan, dili gyud ka mahadlok kung dunay mga propesiya. Kay ang Dios klaro kayo nga nagpasidaan og nagpahimangno nga moabot ang panahon nga manungha ang daghang mga propeta. Unya medyo lisod gyud siya nga kahimtang mga kaigsuonan kay gipakita diha nga muhimog milagro, mo pagawas og mga yawa o mo ayog mga masakiton. Kung maghimog mga milagro mga kaigsuonan, may posibilidad nga ang ilang pagpanagna matuman. Pero kinahanglan ba natong tuuhan ang tanan nga mga panagna sa tanang mga propeta? Ang Biblia nagpasidaan nga dili tanang propeta gikan sa Dios. Usa sa mga klaro kaayo nga kini nga tubag sa usa sa ato ang gitagad nga pangutana mga kaigsuonan, kana bitawng si Jesus nagpropesiya siya sa about pagbalik. Ang pagbalik mga kaigsuonan daw sama ni sa kawatan, daw sama ni sa mga gitawag og katalagman. Ang pagpropesiya sa pagbalik o pagpropesiya, pagpanagna sa mga katalagman mga kaigsuonan, even sa panahon sa mga propeta kaniadto, imong makit-an mga kaigsuonan, wala sila masayod kung kanus amo abot ang katalagman. Magpropesi sila o katalagman, magpanagna sila o katalagman, pero dili nila mahatag ang insaktong adlaw o insaktong pitsa. Bisan gani ang atong Ginoong Hesus mga kaigsuonan, gipanagna diha sa Mateo, sa libro sa Mateo mga igsoon ang iyang pagbalik. Ang iyahang gisulti walay bisan nasayod sa takna. Bisan ang anghel, bisan ang anak sa tao, gawas lamang samahan. Muna nga kung dunay mga propeta gikan pa kaniadto hangtod sa umalabot nga managna unya dunay pitsa, ang gipakita sa Biblia dili na mensahe gikan sa Dios. Usa sa mga hinungdan mga kaigsuonan, mensahe na sa gitawag computation sa mga panghitabo o mensahe na bunga sa panghuna-una nga nasaksihan nakita sa usa ka dapit.
Mao na nga ang mga mensahe sa Dios nga iyang gibilin sa Biblia magtudlo ug magsugilon kanato aron kita dili gayod mabalaka sa pagpuyo sa kalibutan samtang nagulata sa pagbalik sa Ginoo. Mao ni ato ro nga hisgutan usab mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Kinsa ang angay mabalaka or kinsa ang angay mahadlok o kinsa pod ang dili angay mahadlok o mabalaka sa panahon sa katalagman. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Josephine Ogos. Maayong gabi, Pastor. God bless sa tanang naminaw karon sa pulong sa Ginoo. Si Lisel Duluso Sintina, maayong gabi, Pastor. Sa tanan naka-tune in, dalaygon ang buhing Dios. Ingon si Toto PG, o Pastor, una ang hinubaan, isa ang nauhang. Kinakapuyo ko dihas nauhang. Mga usa siguro to kabulag kapin. Nakoy iyaan diha mga kigsunan diha sa nauhang. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Nini Suliman, si Toto PG, request ko kanta Pastor ikaw ang kusog. Sige ato ni nga tagaan og pagtagad mga kigsunan, ikaw ang kusog. Diri sa ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga paday naghatag kanato kadasig kusog sa pagpadayon, sa pag-alagad ug paghulat sa iyang pagbali. Mayong gabi ni Arlene Namuko Aligado, mayong gabi ni Mila Malot Sodaria. Good evening Pastor Gideon from San Francisco, Agusan del Sur. Mayong gabi ni Marlon Binting, mayong pagpaminaw, dalaygon ang Dios magpanalangin. Mayong pagpaminaw ni Bernardino Hinilaso, mayong gabi diha Pastor og sa tanang mga kaigsonan diha sa buhing Dios nga labing makagagahom sa tanan. Watching from Yamachuchi, Japan. Mayong gabi, may pagpaminaw diha nimo Bernardino Hinilaso. Kumusta mo diha sa Japan? Mayong pagpaminaw, mayong pakiguban ni Yamsis Aninaw. Mayong gabi, Pastor, dalaygon ang atong Ginoo sa tanang panahon. Watching from Bukidnon. Si Jocelyn Oliger Immaculata, maayong gabi Pastor Gideon at sa tanan. Sister Pamela Katalan Dinoyo, maayong gabi Pastor og sa tanang naminaw, shout out nila tanan dira. Maayong gabi no. Maayong gabi ni Pastor John Rel Kitodlas. Good evening Pastor Gideon Candelario, live na kadiri sa Shine FM 11.3, Chiquija Alcantara, Glorious King Jesus Assembly. Pastor John Rel Kitodlas ni, maayong gabi ni mo Pastor. Uban sa tanang mga pastor nga mainiton, madinasigon, matinud-anon, kugihan sa mga buluhaton diha sa pakiguban sa pagpaminaw sa ato ang FM station nga gisalig o gipiyal sa Dios no ni Pastor John Rel Kitodlas. ug dalaygon ang Dios sa kinabuhi sa tanang mga alagad ug sa tanang mga Kristohanon diha sa Badjan, Mualbual, bisan sa labaw na diha sa Alcantara ug sa Ronda, kutob sa maaabtan sa signal sa 101.3 Shine FM diha sa Alcantara, Cebu. Mayong gabi, may pakiguban. Matod pa ni Lojin Gonzaga, mayong gabi Pastor, na ako'y pangutana nimo kanang igo ra kang gipialan sa gangmay nga negosyo na ay tinuod nga tag-iya niya gatahod og garespitar ko sa tag-iya. Unsay angay buhaton kay dili pud ko pwede mukuha sa tithes unsaon man ni Pastor tambagi ko. Okay. Gamay nga negosyo na ay tinuod nga tag-iya. Okay. Actually dili ka anak malibog kung muhatag yung ka para sa Ginoo.
o sa iya sa Ginoo. Dili ka ana malibog. Ang kwarta nga gipadagan sa bisan unsa nga klase nga negosyo, like moingon ta nga pananom, pamuhi, o kana bitawng sari-sari store o bisan unsa nga klase nga negosyo para ang kwarta mutubo. Ang negosyo nga dunay tag-iya bisag 3 pa na, bisag 4 pa na, dili na lisod kana bitawng kwintahon. Depende na sa inyong sabot sa tag-iya. Kung nagsabot mo nga walay bahin, kanang ang imong negosyo, like example, naamanggoy mga kana bitawng negosyo ron nga gobyerno ang tag-iya, nga mo report lang ka pero dili mangayog bahin, like example ana. Importante magpabilin ang kapital. Unya importante na ay reporting. Kung negosyo inana mga kigsunan unya mitubo, katong kuhaan nimo ikanapo katong imong bahin, like example katong imuhang gastuhon gikan sa imuhang negosyo, manaa may tag-iya o ikaw ray tag-iya, kutob sa imuhang gastuhon nga kwarta mao na imong iphon, gastuhon o kaha imuhang gi-savings, mao na imong iphon ug mao na imong kuha gikan na po. Pero kung ang inyong sabot bahinon, ayaw kuhai og ikan na po kanang wa pa mabahin, isa nimo kuhaon kuha agi ka na po kanang human nagbahin. Unya para di gyud ka malibog inani imong buhaton, ayaw kuha igi ka na pulo katong bahin nga dili imo. Maunay pamaagi aron dili ka makasala sa inyong negosyo. Si GPC Santiago, mayong gabi si Elena Alis Nagkwamang, bless evening Pastor Gideon og Pastor Russell og sa tanang mga kaigsunan. Nagsunod ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin sa ihang mga pulong. Salamat Pastor Gideon sa mensahe sa Dios nga maoy atong pagkaon sa kalag nga among madunggan ang katunan karon nga kabahion. Si Toto PG, salamat kayo Pastor sa akong request nga imuhang gipatukar. Salamat kaayo. Welcome Brother Toto ug ang Dios magpanalangin ninyo diha sa hinubaan. Si Chris Kabaho, good evening Pastor ug sa imong pamilya, dalaygon ang buhi nga Dios, buhi ug gamhanan nga Dios. Awit makalangit kung mobalik siya. Kay ako ning pangitaon dire kining awit nga kung mobalik siya. Diri lang sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Atong tagaan og pagtagad sa ato karong panag-uban. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Login Gonzaga. Daghang salamat Pastor sa imong tambag. Si Wilda Prospero, good evening Pastor og sa tanang naminaw. Mayong gabi nimo diha Sister Wilda. Maya Ino, good evening Pastor Gideon watching from Lapu-Lapu. Si Morina Daitol, mayong gabi sa tanan. Salamat Pastor Gideon sa imuhang mga mensahe o mga paliwanag. Pastor, very loud and clear jud kaayo. God bless us all. Salamat kay sa Ginoo sa iyahang pag-uban o pagpakigsulti sa mantagusan nato kinabuhi. No, dunay nangutana mga kaigsunan nga unsay angay buhaton aron dili ko mahadlok labi na sa mga balita, like example sa balita sa P-Box, even sa mga balita mga kaigsunan karon nga dili yod malikayan imog yung mabasahan, madunggan, labi na kung nagsubay ka kanunay sa imong Facebook, nag-update ka kanunay sa imong Facebook, imog yung mabasahan nga dunay mga
muingon tang bana-bana nga dunay gitawag the big one nga mahitabo posibilidad sa Luzon, sa Manila, even sa Negros, even ang mga social media pamantalaan na ay mga gipang-post nila nga muingon sila nga kana bitaw nga posibilidad nga mahitabo ang 8.2, ang uban moingon 8.2 pataas nga linog, posibilidad nga mahitabo ang the big one or big one sa the big one sa Luzon, sa Negros o uban pang mga lugar. Ang pangutana unsaon man aron dili ka makabasya. Ang tubag mga kaigsonan depende na sa sit up sa imong nahuna. Ang tubag yun mga kaigsonan depende yun na sa pagdala sa imong nahuna. Pwede nimo na siyang ibutang sa imong nahuna nga mahitabo, pero pwede po na nimong ibutang sa imong nahuna nga dili mahitabo. Kay ang gipost sa social media, even sa Facebook o uban sa mga pamantalaan, ang gibutang dito mga kaigsonan posibilidad. Ang pulong posibilidad mga kaigsonan naa na sa satunga. Posibilidad nga matuman, posibilidad po na nga dili matuman. Kanang duha, pwede nimo na siyang pilian. Unya karon kanang maong balita nagpaingon na siya. Posibilidad nga wala po na siya magpaingon. Kay ang giklaro sa mga post o sa mga pamantalaan, posibilidad. Buti pasabot sa ako nang gikaingon kanang pulong posibilidad na nasa satunga. Posibilidad nga mahitabo, posibilidad pod nga dili mahitabo. Nganong moingon ko nga depende na sa sit up sa imong hunahuna. Kung asa nimo asaan ng duha imong tuuhan. Tuuhan ba nimo ng mahitabo? Tuuhan ba nimo ng dili mahitabo? Kung tuuhan nimo ng mahitabo, mubati gyud ka ang nagkahadlok. Maguna-una na kag dili maayo. Bisan sa imong nahuna murag nahitabo na. So naara na nimo. Kung imong tuuhan nga dili mahitabo, kaysa ako nang gikaingon ang mga balita mga kaigsuonan ko sa Ginoo, kana bitawng giingon lang diha sa P-box o sa kana bitawng mga pamantalaan nga posibilidad. Sa ako nang gikaingon, tuhi nga naa nastunga. Kanang pulong posibilidad na nastunga. Pwedeng matuman, pwede pod nga dili matuman. Karon, asa man nimo ihatag ang imong nahuna? Kanang pwedeng matuman, kanang matuman or dili matuman. Ikaw ug ako, kahibalo na gyud ta kung unsay makahatag natog kalinaw. Kung ari pod ta sa tunga, mga kaigsuonan, mao na nga mura kag mahadlok, mura pug di, kay naa man kas tunga. Pero kung imong barugan nga di na matuman, adi gyud ka mahadlok. Magtrabaho ka, malinawon, matulog nga malinawon, relax ang imong nauna. Kabanday mo si Jesus nga na kauban sa iyang mga tinun-an, naglawig sila sa usa ka kanang lake, usa ka linaw, kanang sana kanang linaw mangyapoy tawag ana no, dili tong malinawon, kanang linaw, kanang lake. Uban ang iyang mga tinun-an, unya sa kalit mihuros ang hangin o giklaro sa Biblia nga hapit na malunod ang ilang sakayan. Gipukaw nila si Jesus. Pero si Jesus nga nasayod siya, wala siya mataranta. Wala siya malisang, natulog ra siya, malinawon o niya matod pa sa kung ato arang gamiton atong pinulungan kana bitawng himbing na himbing. Kanang
malinawon kay ang pagkatulong ni Jesus. Samantalang ang iyang mga tinunan, parte ng lisanga, kulba na kayo, grabe na ka, lisang yun sila. Unsay gisulti ni Jesus, kawa ninyo ipagtuo. Wag yun mo ipagtuo. So buti pasabot mga kaigsunan, kung tuuhan nimo ang kanang matuman ang the big one, malisang ka. Pero kung tuuhan nimo nga di na matuman, dili ka malisang, dili ka na mahadlok. Malinawon ang imuhang pagkatulog, pagpahulay, relax kaayo, unya makadahig ka sa Dios, makapasalamat ka sa Dios. Kaysa mutuo ka nga mahitabo, maglisod ka nagtuog. Labi na kung maghisgot og the big one linog, kay walay bisan ang pag-asa, bisag usa na lang ka reporter, mo pahibalo nga paingon na ang linog. Lahi sa bagyo. Mao na nga, aron dili ka mahadlok, tuhi nga kanang giingong posibilidad didto na mahitabo sa di mahitabo. Kanang posibilidad nga di gyud na mahitabo. Isit na sa simong nauna. Ayaw pag una nga mahitabo. Kay kung wa pagani mahitabo, unya ang imong nauna mura nag-nahitabo, maghina kunang mura ka og way gana nga mukaon, wa kay gana mo tulog, unya wala kay kalipay, naa kay kahadlok, daman-damanon ka, dili nimo mapahimuslan ang adlaw nga diin giubanan ka sa Dios. Mo na nga kanang pangutana nga unsay buhaton aron malinawon o malipayon bisan sa mga balita nga dili maayo, depende na sa setup sa imong nauna. Ang akong advice, tuhi nga kanang posibilidad nga naa sa tunga, posibilidad nga dili mahitabo, posibilidad nga mahitabo, tuhi nga dili na mahitabo. Tuhi nga dili na mahitabo para malinawon ka. Unya, ang imong buhaton, magbasa kag Bible, magampo ka, i-ready ang imong kinabuhi nga mubalik si Jesus. Kana ra gyud pinaka-importante nimong buhaton. Pag ready gyud ka mga kaigsunan, bisag unsa pa na ang mahitabo, bisag unsa pa na nga mga balita, di ka na malisang. Ready naman ka. Importante ready ka sa pagbalik ni Jesus. Nya atog yung ibutang sa atong naunang kasing-kasing mga kaigsunan, ang rason nga nung mubalik siya, kuhaon ta. Ilikay ta niya. Kuhaon ta aron iyatang panalipdan. Unya guniti ang mga mensahe nga diin atong makaplagan ang saa ni Jesus. Unsa may saa ni Jesus? Dili ka pasagdan. Dili ti kakalimtan. Walay kadaot nga moabot sa imong kinabuhi, sa imong Pinoyanan. Siguro haragyod nga naa kay gugma sa Dios. Siguro haragyod nga nahigugma ta sa Dios. Dili lang sa pulong kundi sa tibok natong kinabuhi. Sa binuhatan, sa kinaiya, batasan, importante kita mismo ang saksi nga doon natay gugma sa Ginoo. Ang ilanan, gituman nato ang iyang mga sugo. So karon pa lang mga kaigsunan, kinahanglan masayod ta sa tanang sugo sa atong Ginoo ug atong ikinabuhi. Sultihan ti ka mga kaigsunan, dili lagi ka maadlok. Basta isit lang nimo sa imong nauna mga kaigsunan nga dili lagi na mahitabo, posibilidad lang eh. Pwedeng mahitabo, pwede pong dili. So gitagaan ta og kagawasan sa pagpili. Kung imuhang katungod nga mupili gyud nga mahitabo, aw nara gyud na nimo. Mahadlok gyud ka. Maguna-una na ka nga unsa dagway no kung mahitabo. Dako biya ng 8.2. Unya ang giingon diha, pataas dili pa ubos. Muna nga isit sa imong nauna, di lagi na mahitabo kay pulong posibilidad. Niya andama ang imong kinabuhi kay bisag way mga bati nga mga balita, mga kaigsunan ko sa Ginoo,
kanang kinahanglan kita nga mangandam. Siguro dunay pahabol, how about sa mga prophecy? How about sa mga prophecy? Ato naman ang hisgutan diri kanang propesiya. Ang giingon sa Biblia mga kaigsunan, dili na to ihatag atong kaugalingon or atong nahuna sa mga propesiya nga dili biblikal. Ang biblikal mga kaigsunan, maunay atong gunitan, maunay atong tuuhan, maunay atong tipigan kanang mga biblikal nga mga propesiya. Kay gipahimangnuan naman ta ni Jesus Christ, gabili naman siya mga pasidaan sa Biblia nga ang ilhanan nga niana ang katapusan ug muabot na si Jesus, manungha usa ang daghan kay mga propeta. Nya sa giingon na sa Biblia mga kaigsunan nga muhimog mga milagro, buti pasabot kining mga klase nga mga propeta manakna ni posibilidad nga mahitabo, posibilidad nga dili pud mahitabo. Pananglitan mahitabo, dili po na siya 100% mga kaigsunan nga ang iyang propesiya gikan sa Dios. O siya gikan sa Dios, usugo sa Dios. Usa sa mga bantayanan mga kaigsunan kanang propesiya nga dunay pitsa. Kay mismo ang atong Ginoong Hesukristo, wala siya muhatag og takna, oras og pitsa. Kanus ani matuman. Kanus ani mahitabo. Unya ang propesiya sa Biblia mga kaigsunan ko sa Ginoo. Ang propesiya sa Biblia, ang giingon diha mga kaigsunan, klaro kay diha. Kung ang Dios magpadalag propeta, ang propeta nga magpropesiya muhatag yung nagpaglaom sa tao. Muhatag yun na og paglig-on sa tao. Labi na mga kaigsunan kung diha sa maong dapit dunay mga magtotoo. Nya dunay mga manglutaw siguro nga mga pangutana. Okay. Siguro dunay mga pangutana mo ingon nga, Pastor, laglagon ba sa Dios ang usa ka lugar kung dunay mga tao diha nga nagampo niya? Nya ang lugar ron pertinang daghanang makasasala. Unya na ay mga diha sa maong lugar dunay simbahan nga walay laing gibaya, walay laing gialagaran ang Dios lang. Laglagon di ay sa Ginoo. Kanang maong pangutana, gipangutana na ni Abraham, parang inana ang kinaiya usab mga kaigsunan kanang maong klase nga kinaiya daw pareho kini sa kinaiya ni Abraham. Nga diin si Abraham nangutana sa amahan, unya iyang gihangyo ang Dios nga kung mahimo pwede ba kong mangutana unya ay lang kasuko. Laglagon mo ba ni dayunon ba nimo laglag ang Sodoma Gomora kung dunay mga mataro nga moabot og 50, moabot og 20, moabot og 10? Ingon ang Dios dili. Unya kung imong lantahon sa atong pagpangalagad karon, ang salamin sa atong pagpangalagad ang Old Testament. Kana bitawng basihanan sa atong pagpangalagad ang Old Testament. So sa may nahitabo sa mga kasaysayan sa katawhan diha sa Old Testament. Kung adunay lugar mga kaigsunan nga gilaglag sa Dios. Atong hinungduman nga kung idayon sa Ginoo ang katalagman sama sa linog, baha, bagyo o kanang gitawag sunog or sakit mga kaigsunan, unya dunay mga matarong diha nga maapil, dunay mga matarong mga kaigsunan nga wala kana bitang wala pabakwita. Ato nang gamiton kanang pulong wala pabakwita. Kung madayon gani ang katalagman, kanang klase nga talagman dili na moingon tang gipadala sa Dios. Dili ang Dios mo'y nagpadala na, kundili kinaiyahan na nga klase nga katalagman. Wala magpasabot kung kinaiyahan, wala masayod ang Dios. Nasayod ang Dios.
Now atong hinumduman, maghisgot tas katalagman, dunay tulo ka mga hinungdan. Posibilidad ang Dios mo'y nagpadala. Posibilidad sad, kinaiyahan ang hinungdan. Or ang ikatulo, buhat sa tao. Kanang gitawag man-made. Kung linog, depende. Kung kinaiyahan, pagtipak sa bato sa ilalom sa yuta or sa ilalom sa dagat o kaha pagbuto sa bulkan, kinaiyahan. Kung man-made, depende. Kung dunay mga atoma at mga dagkong bomba dito sa ilalom sa dagat, gipabuto. Mo create yung naglinog. Kung imong lantawon ang gubat sa laing nasod mga kaigsunan kana bitawng muhog silag bomba nga pila ka andana magupok, mo create yun na og linog. Pati pila ka andana nga building mawagtang mahugno tungod sa kakusog kadako sa buto sa bomba. Kung adto na sa ilalom sa dagat mahitabo, doon na gyoy mga pangpang nga naa sa ilalom sa dagat nga mahugno. Unya kung pananglitan mahugno, mo create na siya linog. So munay atong hinumduman mga kaigsunan, dili lang linog, like baha. Ang baha mga kaigsunan depende na kung giabusaran sa tao ang ato ang kalikupan, like kanang mga kware, mga mina. Kabantay mo mga kaigsunan sa linog sa North Cebu, nga daghan kayong mga sinkhole na nanubo. Ako tigsuluday magyukog bangag, nga nakaabot magyukog bugo, kay krusada mi didto, unya among kauban kay treasure masad to. Didto mi anang ginganlag Guadalupe sakop sa bugo. Kakita gyukog tabay dito nga tabay pato sapon. Na may mga tabay sa hapon di as bugo. Nga kanang balon nga pertindakua. Og dili ka anad og dungaw mura kag suyopon. Mura gyukog suyopon mga kaigsunan perti yung lalo mga balon. Unya didto sa norte kung ako alang gyud no kay tigsuluday magkog bangag sa una, manuluday magyukog bangag, dili ko ignorante og pagpanulod og bangag kay maunay akong panginabuhi kanang manulod og bangag. Bunog kayo ang mga bangag didto sa norte. Unya daghan kayo mga treasure didto. Unya kanang mga treasure didto mo bangag man na sila og yuta. Unya na sila mga detektor nga murag mulog-ulog nila. Nga paingon didto, paingon na po diri, paingon na po saka, paingon na po lalom, mahurot na lagbangag-bangag. You know, doon ako'y kaila mga kaigsunan nga nakabaligya og yutas Mindanao. Ni adtong panahon na dako na kay ng 200,000, siguro kanang 200,000 murag sa atong panahon karon matud pa sa iyahang gisulti, duol na milyon or kaha sobra pas milyon. Nahurot ra sa pagpinan sa ihang kauban o sa iyang mga trabahante tungod sa gitawag treasure. Muna nga aripog ko dapit sa diri sa Toledo na ako'y mga bangag diha nga gisudlan mga kaigsunan kuyog sa konsyal nga akong amigo. Kanang bunog sad kayo puro bangag-bangag. Imagine ha, bangag gibangagan pa. Kay gigukod ang kanang detektor gigukod kay tuwa dito ni tudlo. Napunog bangag-bangag ang yuta. Karon kong nailinog, muhugno gina siya. Nya inighugno ana maglingin man na. Mao nay hinungdan dunay mga sinkhole. Mo nay gitawag ano ako nang gidiscuss para makasabota nga dunay mga makit-an nato sa yuta nga man-made tungod na sa buhat sa tao. Like example sa miagi nga lunop sa Liluan, lunop sa Talisay. Kung imong lantawon, dako kay kware dito sa bukid. Imagine na, doon ay subdivision dito sa bukid.
So natural ang bulyo sa tubig mas mukusog kay sawa pa ang mga tao nga naghimo ni ana. Mabitaw ng kabantay mo like example kanang dam. Dunay mga engineer gyud nga nagmonitor ana or mga ahensya sa gobyerno nga nagmonitor anang dam. Kung lig-on pa ba na or dili na. Kay kung dili na monitoron, hinumduman nato nga kanang tanan binuhat sa tao. Bisan gani dili binuhat sa tao, kinaiyahan doon na gyoy panahon nga mugabok gyud ang butang. Unya, like example kanang mga dam, kung maunay pananglitan mubigay. Unya, kung imong tan-awon maunay mubigay ka na maong dam, pulbos gyud nang maagian. Wa gyud nay mahibilin. Bisag unsa pa na kalig-on nga balay, pulbos gyud na. Mao na nga mahitungod sa mga katalagman, mga kaigsunan, kinahanglan siyang utingkayon, kinahanglan siyang usisahon. Kung dunay mga propesiya mahitungod sa katalagman, kinahanglan biblikal. Ang biblikal, mga kaigsunan, kanang propesiya nga or kanang propesiya nga ang nagpropesi, mga igsuon, sigurado yung gikan sa Ginoo. Kumbaga ang nagpropesi tinuod siyang matarong, tinuod siyang kanabitawng nagkinabuhing balaan. Og ang Dios ra moy nasayod ana. Og ikaduha diha, ang tinuod nga propesiya dili pagpanghadlok, dili pangpanghulga, kundili pagpalig-on sa mga tao diha nga nagtuos Ginoo. Ya kung imong lantawon, kung dunay mga katalagman mo abot anang lugara sama sa nahitabo sa Luzon nga imbes ang Ginoo maoy pasalamatan, ang Sierra Madre na nooy gipasidunggan. Tungod kay ang ilahang nakatunan dili pod biblikal. So sa may buhaton nato nga mga matarong, kitang mga nag-alagad sa Dios, mga kaigsunan, unsa may atong buhaton? Ang atong buhaton una sa tanan, kanunay positibo dapat atong nauna. Kanunay tang magtipig sa atong nahuna sa mga pulong sa Dios, sa mga saad sa Dios. Diha sa mga saad sa Dios malig-on ka. Kay ang saad sa Dios, mga kaigsunan, ang tanan nga saad sa Dios diha sa Biblia, kanunay siyang nagmonitor nato. Di man ni mga igsuon, ang giingon diha sa sulat ni Isaias o sa Salmo ba ni? Ako ning tan-awon sa Salmo ha. Salmo. Okay. Sa Salmo 53, dili di sa Isaias, sa Salmo 53 versikulo 2. Didto sa langit ang Dios nagtan-aw sa mga tao, aron pagsusi kun aduna bay nagmaalamon og nagsimba kaniya. So diha giklaro, mga kaigsunan, nga ang Dios nga atong gilagaran diha sa iyang trono, diha sa iyang puloy-anan, kanunay siyang nagmonitor sa kalibutan. Kanang imong simbahan, nakit-a na sa Dios. Ang atong simbahan diri sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi ko, nakit-a na sa Dios. Kung muadto ta sa sugilo ni Propeta Jeremias, Kapitulo 17, versikulo 10, diha sad giklaro nga ang Dios, mga kaigsunan, kanunay nag-examine sa atong nauna, kanunay nag-usisa sa atong kasing-kasing. Ug duna say gas sa diha nga ikaw ug ako iyang gantihan, sumala sa atong mga binuhatan ug sumala sa atong pagkinabuhi.
Diha giklaro mga kaigsunan nga ang tanang tao nakita sa Ginoo. Labi na gyud ang mga tao nga dunay panahon sa pagdaig niya. Si David, mga kaigsunan, miingon nga ang akong Dios dili magduka. Ang akong Dios dili maluya nga magbantay aron pagpanalipod kanako. So muna ibutang nato sa atong nauna mga kaigsunan para dili ta mahadlok bisan unsa pa nga klaseng mga katalagman. Unya atong hinumduman ang atong nasod nga Pilipinas gihigugma sa Dios. Ang gugma sa Dios maunay atong paglaom. Bisan unsa pa na nga klase nga mga propesiya, si Jesus nagdasig nato, di ka dapat mahadlok. Kay moabot ang panahon nga mauna kini karon nga manungha lagi ang mga daghang mga propeta. Mga daghang mga propeta manungha. Aron dili ka mahadlok, aron dili ka mabalaka, isit sa imong nauna, isit sa atong nauna, atong isit sa atong nauna, doon na tayo Diyos. Doon na tayo Diyos. Doon ay Diyos nga mudapig nato, doon ay Diyos nga manalipod nato, doon ay Diyos mga kaigsunan nga makahimo sa pagluwas o pagpanalipod bisan sa nagdilaab nga kalayo sama sa panahon ni Mesak, Sadrak, Abednego, sa mga amigo ni Daniel. Doon na tayo Diyos nga manalipod, dili maulahi, instansya nga moabot sa panahon nga naatas kakuyaw sama ni Daniel. Mao bitaw na si David mga kaigsunan, bisan matud pa niya, bisan maglakaw ako sa walog sa landong sa kamatayon, di ko mahadlok na ako'y Ginoo. Karon mga balita lang, mga prophecy mga kaigsunan nga dili mao, akanang dili maayo, di ka mahadlok, ayo ka adlok. Usa sa mga prueba nga makatabang nato nga dili ka mahadlok mga kaigsunan, una, ni atas Pilipinas. Ni atas sa Pilipinas nga nag-alagad sa Dios. Buti pasabot ang Pilipinas wala na pasagdahis Ginoo kay naay mga Kristohanon ug usa ka. Nya kung imong lantawon mga kaigsunan, ang usa ka dapit nga dunay mga matarong gipakita na sa Dios diha sa panahon ni Abraham ug ni Lot, dili lagi mulaglag ang Dios samtang doon na pa'y mga matarong. Mao bitaw nang kung dunay mga katalagman mga kaigsunan nga moabot ipadala sa amahan, gipasalig na dito sa gipadayag kapitulo 3, Jis. Niingon dito nga tungod kay gituman mo man ang akong sugo, nga magpailob ka, ilikay ko ikaw. Kumbaga, pabakwito na tika. Inana ang pagkasulti mga kaigsunan. Pabakwito na tika. Kung maigo pa ng litan gyud, kung gipadad-an gyud sa amahan, kanang maong lugara, tungod kay grabe na kadautan, sa di pa na moabot, pabakwito na tika. Pero kung wala pa'y mensahe mga kaigsunan nga bakwit, kung doon ay mga katalagman, kung imo lang taon, natural nga klase nga klase nga katalagman, or siguro man-made, or kanang natural nga katalagman. Pero hinumdumi, mao ni banday, man-made man nga katalagman, natural man nga klase nga katalagman, or gipadala sa Dios, hinumdumi, kung tinud-anay ka nga nag-alagad sa Dios, di lagi ka pasagdan. Dili lagi ka angay mahadlok. So sa may angay natong buhaton, para dili ta mahadlok sa bisan unsang mga balita nga dili mao or dili maayo.
una sa tanan, magpaubos sama ni Jesus Christ. Magpailob sa tanang sitwasyon. Dili gyud nato tugutan nga maghari-hari ta. Ayaw tuguti nga maghari-hari ka. Usa sa mga makadasig gyud nato mga kigsunan, inani ni siya. Ayaw og tagad sa mga propesiya nga maghisgot og kanang kalaglagan. Ayaw na siya tagda. Kay unsa may kapuslanan nga mutagad ka sa mga propesiya nga kalaglagan, nga di man ka mahaapil anang kalaglagan. Ang imo pong trabaho dili sad mga kigsunan pagbandilyo o kalaglagan. Ang atong trabaho pagbandilyo sa kaluwasan. Atong ibandilyo ang maayong balita, ang maayong plano sa Dios. Nga bisan unsa na sila ka makasasala, dunay gugma ang Dios. Bisag unsa pa na sila ka makasasala, ang Biblia nagsulti, nagpailob ang Dios. Ang kalaglagan mga kigsunan or kanang katalagman nga gikan sa Dios moabot lamang na sa panahon nga ikaw ug ako gipabakwit na. Sa daling istorya, tuan na tas Ginoo. Gibayaw na ta. Gibalhin na ta sa Dios. Buti pasabot ka ng mga dagko nga katalagman, moabot lamang na sumala sa gipakita o giprapisi sa Biblia, moabot na siya kanang wala na ta. Dili yung namatay na ta. Kanang gihawas na ta. Gilali na ta. Mo na gipasalig sa Dios mga kigsunan. Kay gihigugma ta niya. Ang gugma sa Dios mga kigsunan, mo'y atong paglaom. Ang gugma sa Dios, mo'y atong kusog. Mo bitaw ng ang giingon diha sa Biblia, gipakita sa Dios ang gidakon sa iyang gugma nimo, sa iyang gugma nako, sa iyang gugma natong tanan. Kay kaniadto makasasala pa kita, namatay og nagpakamatay si Jesus para nato. Unsa may atong buhaton? Pagpadayon sa pagdaig sa Dios, padayon sa pagpasalamat sa Dios, padayon sa pag-alagad sa Dios uban ang kalipay. Unsaon aron magpabilin tang malipayon kung ang atong nahuna gihatag na nato sa mga daotang balita. Guna-una nagkaanang dabigwan, naguna-una nagkaanang mga propesiya nga puro katalagman. Nganong maguna-una man kaanang propesiya nga puro katalagman nga anak man tas Ginoo, naaman ta sa Ginoo. Ang atong nahunaon proteksyonan ta, nag-uban ang mga anghel sa Dios sa atoa. Mao nay angay natong una-unaon. Nag-uban ang Dios sa atong kinabuhi, sa imong Pinoy-anan, sa imuhang pamilya, salig sa Dios. Ingon pagani si Jesus, ay mo kadlok sa mo patay sa lawas, pero di kapatay sa espiritu. Kaduki ang Dios. Ang Dios ragyod mao'y angay natong kadlukan. Ang Dios ragyod mao nga igsuon, mao'y angay nato nga kana bitawng kadlukan. Unya ang mga ebidensya nga nagpakita nga doon natay kahadlok sa Dios, dili nato tugutan ang pagpakasala. Sama ni Josue. Si Josue mga kaigsunon kung maghiskot tag katalagman, pagkadaghan ang nasinatian nga katalagman sa kinabuhi ni Josue. Si Job, sa ato nang gikaingon mga kaigsunan, ang kahimtang ni Job, kung ang uban patanahon o pasultihon sama sa iyang mga amigo, gisilutan gyud si Job. Dito gipakita sa iya, gipadungog sa iyang mga amigo nga Job, dawata na lang guna tungod sa imong pagkamakasala. Gidisiplina ka sa Dios. Si Job nga makadungog ana, maglibog siya kung asa sa sugod mangayog pasaylo. Asa sa sugod mangayo og kanang paghinusol. Siguro si Job anang panahon na nakabantay gyud siya nga wa mo gyud ko kataon kamatikod nga naghimo kog sala. Inani na lang siguro
Maghinulsol ko sa dili na ko sala. Alisod mapud kaayo nga moingon ka, Lord, pasaylo ako sa akong mga dili sala. Sama nimo, sama nako, naghinulsol ka. Nagkinabuhi ka sa pulong sa Dios. Nagbantay ka sa imuhang sinultihan. Nagbantay ka sa imong nauna. Nagbantay ka sa imong kasing-kasing. Kung tinuod ta nga nagbantay niini mga kaigsunan, si Satanas way mahimo. Buti pasabot, walay mahimo ang sala. Una sa tanan, gidaog na ni Jesus ang sala dito sa cross. Gipakamatyan na ka. Kipasaylo na ta. Nanata sa gitawag kagawasan. Maubitaw nang naay mga kanta, gawas nun ko nga mo simba. Gawas nun ko nga mo sayaw. Gawas nun ko nga mo daig sa Ginoo. Ang uban, wala pa makabatog kagawasan sa ilang kahadlok. Wala pa makabatog kagawasan. So muna nga, kinsa ang mahadlok mga kaigsunan o kinsa ang dili angay mahadlok? Ang mahadlok, katong walay pagsalig sa Dios. Nagkinabuhi sa dautan, nagpabilin ra sa bisyo. Ang dili mahadlok mga kaigsunan, katong wala muhatag sa una-una sa mga katalagman. Kung dunay mga propesiya nga maghisugot katalagman, dili na mo imong gikinahanglan. Karon kung dili na mo imong gikinahanglan, ayaw entertain na. Ang entertaino na to, ang saad sa Dios. Nabay saad sa Dios nga laglagon ka? Laglagon ko? Wala. Ang saad sa Dios, proteksyonan ka. O sa giingon ni Jesus Christ sa Juan 10:10. Wala ko muanhi aron mo silot ninyo. Mianhi ko aron makabaton mo kinabuhing madagayaon. Kanang word kinabuhing madagayaon na ay kalipay, na ay kalinaw, na ay kanabitang moingon tang wa bitaw pasagdahi. Gisuplayan kanunay sa Dios. Anindot ba kay na mga kaigsunan? Kanang kinabuhing madagayaon. Nya mo na giingong kahibulungan. Kay malipayon ka, samantalang uban magulano na. Malipayon ta mga kaigsunan, relax kay ta, samantalang ang uban gi kugang-kuganas kakuyaw. Nganong nakuyawan sila, nganong nadlog sila? Kay naminaw sila sa mga propesiya, puro na lang katalagman. Pero unsa may propesiya sa Biblia? Proteksyonan lagi ka. Luwason lagi ka. Atimanon lagi ka. Kabantay mo mga kaigsunan sa mga propeta kaniadto, na may mga propeta mga kaigsunan nga dili gikan sa Dios. Unya kanunay rang kadaot, katalagman, sama sa panahon ni propeta Elias. Gani niabot gyud mga kaigsunan nga nagcontest na gyud sila. Grabe pong isuga si Elias mga kaigsunan. Niabot ang panahon nga gilutos siya sa mga propeta ni Baal. Imagine mga kaigsunan, pertindaghana ang mga propeta nga ni Baal. Kay ang mga propeta nga sama ni Elias gipamatay naman pod sa mga propeta ni Baal. Mao bitaw nang makakita ka sa kasaysayan sa kana bitawng kinabuhi ni Elias, nagtago-tago siya. Niabot ang panahon mga kaigsunan nga nagtago-tago si Elias. Nga ang anghel na mooy nag-atiman. Wala na'y tao nga makaatiman niya. Niabot ang panahon, ang uwak na mismo ang gipadala sa Dios. Buti pasabot, basta naakas Ginoo, dili ka pasagdan. Bisag ikaw na lang usa. Hinumdumi, kana bitawng kanang giingon ni David mga kaigsunan. Kanang giingon ni David nga niingon diha nga ingon siya diha nga bisan maglakaw ako sa walog sa landong sa kamatayon. Kung sa uban pa siguro na
kanang moingon nga kana bitawng nagsubay sa usa ka lanot nga kung maputol wa nagilaing reserba. Sa atong pagpuys kalibutan mga kaigsunan, inani ni siya. Naara gyud nato kung unsaon nato pagdumala ang atong nahuna. Naara gyud nato mga kaigsunan kung unsaon nato pagdala ang atong kasing-kasing diha sa tanang mga mensahe sa atong palibot. Atong hinumduman mga kaigsunan, dunay mga mensahe nga magdala nimo kakuyaw, kabalaka, kasamok. Doon na po'y mga mensahe nga magdala nimo og kalig-on, kadasik. Ikaw ga ko gitagaan ta og kanang kagawasan, freedom sa pagpili. Alang nako, piliyon nako kanang mga mensahe nga nagdala kanako kalig-on. Nagdala nako og kana bitawng kusog, kalipay, kalinaw. Usa sa mga pamaagi nga magdala nako kalipay, magdala nako kalinaw kanang paghatag og panahon sa Ginoo. Pagdaig para sa Ginoo, pagbasa sa pulong sa Ginoo, kaysa magsigi kag monitor sa imong cellphone, sige kag ingon nga unsa naman po'y propesiron. Unsa naman po'y panagna ron? Wala na laing gikinahanglan nimo nga titigan nga pagpanagna. Ang gipanagna na sa Biblia. Nga nagi mga katalagman. Daghan kay klase nga mga katalagman. Unya hinumdumi kung dunay mga propesiya nga managna og mga katalagman, labi na kung dunay mga pitsa, hinumdumi nga dili na angay kahadlukan. Unya hinumdumi ang nasod sa Pilipinas bisan kung daghan imong makit-an nga mga taong makasasala, pero tuuhi nga naglihok ang Dios, nagkadaghan ta. Kay kinsa man gud ta kaniadto? Ikaw, di ba nag-ampo sad kag rebulto? Kaniadto inana sad ang atong inana sad ang ginahimo sa kadaghanan. Na ay mga rebulto diha sa lamisa, na ay rebulto sa diha dapit sa bongbong gipapilit. Pero karon wala na. Ibin sa akong ugangan gipanghipos na. Buti pasabot namuhat ang Dios. Naglihok ang Dios sa atong nasod. Dili katalagman ang giandam sa Dios sa atong nasod. Kaluwasan. Kung doon na may mga katalagman, sa aton ang gikaingon, nagpuyo ta sa kalibutan nga puno sa kanang giingon ni Apostol Pablo, puno sa kasamo. Puno sa kasakitan, naghisgot ng katalagman. Buti pasabot, doon ay mga kanang kinaiyahan nga mga katalagman. Like example, sa pagbuto sa bulkan, sa bagyo. Kay kining ato ang nasod mga kaigsunan, front yun ni sa bagyo. Gani, ikaw ako, gipahibalo na gyud ta nga matagtuig, moabot ganig 20 pataas ang bagyo. Talagsa ra gyud kaayo nga tuig nga pila ra ka bagyo. Ako na hinumduman kung imong i-search lang sa Pag-asa, ang 2011 moray gamay kay bagyo. Pero sa ubang mga tuig, labi na magsugod og 2013, magsugod na ganig 2013, imo nang makit-an diha nga ang Pag-asa nakalista na dito og mga bagyo nga niabot og signal number 5. Nya kasagaran nga mga bagyo nga nahitabo kana gyung gikan sa September, Oktubre
Nobyembre hangtod sa Disyembre. Mao bitaw ng kabantay mo atong bagyong Odette, Disyembre 16 to. So alang nato nga mga Pilipino nga nagpuyo ta sa Pilipinas, kita mismo no saksi. Dili ta makalitan kung dunay mga propesiya nga maghisgot og mga katalagman sama sa bagyo, linog, uban pa. Pero kung doon na gani mga balita sama sa gipos diha sa pamantalaan nga moingon nga posibilidad o ayaw pili atong mahitabo, posibilidad nga mahitabo. Pilion na to kanang posibilidad nga dili mahitabo kay pulong posibilidad naranas ko nga. Pwedeng di, pwede sad nga mahitabo. Narana nimo. Basta kay para sa kuha ako ang kana bitawng nangayo matagtabang sa Dios. Atong tabangan itong nahuna nga malinawon sad. Like example god sa usa ka ginikanan. Sa usa ka ginikanan amahan og anak, amahan og inahan, ang ilahang anak nga gipa-eskwela kanang dugay ni uli. Nya walay signal, wala katarong kapananghid. Tungod kay dugay ni uli, sa usa nila, ang amahan og ang inahan, nagyoy usa nila nga maguna-unag dautan. Nganong dugay ni uli. Moingon gyud nga, ano sa nagmahintag simba ko lang, sige nag-ingon ang asawa, sige nag-ingon ang bana, bana kaha nga moingon nga, simba ko lang, wala lay madautang mahitabo. Nya, kuha na, apas-apaso na. Nya, huna-huna, di na mahimutang. Nagsagol na ng kasuko o kanang kakuyaw, kakulba. Nga pwede ra mangugang dili masuko, pwede ra pugag dili makulbaan, pwede ra pugag dili makuyawan. Ibutang si mo na nga positibo. Mga positibo, dili negatibo. Mao bitaw ng si Apostol Pablo gibili niya kini mao mensahe o kini trabaho sa balang espiritu nga nagapanulti ngadto kang Pablo nga kinahanglan kining isulat. Unsay giingon diha sa sulat sa Pilipos mga kaigsuonan ko sa Ginoo, basaha sa Pilipos. Mao gyud ni kanunay nimong tipigan nga mensahe. Ingon dinhi sa Pilipos kapitulo 4 bersikulo 8. Sa katapusan, mo ni pinaka-importante sa katapusan mga igsoon, pun-a lagi inyong una-una sa mga butang nga maayo, kanang butang nga maayo, posibilidad mga panghitabo nga maayo, mga saad nga maayo. Pun-a ang imong nahuna sa mga butang nga maayo, mga butang nga angay daygon, dili nang angay sana yubitan, angay daygon, mga butang nga tinuod, dili nang mga bakak or dili nang mga muingon ta nga pananglitan or kanang muingon nga bana-bana. Matuod gyud, ligdong, matarong, putli, matahom o galang don. Ipakita sa buhat ang inyong nakatunan. Buti pasabot nakatuon ta. Ang atong nakatunan nga atong ibutang sa atong nahuna, kinahanglan mismo kita makakita. Ipakita sa buhat inyong nakatunan na dawat na dungog nakakita diri nako og ang Dios nga naghatag kanato kalinaw mag-uban kaninyo. Tanawa, unsay gipakita dinhi mga kaigsuonan nga ang ihatag sa Ginoo dili kaguliyang, dili kasamok, dili kakuyaw. Kung dunay may mga propesiya nga naghisgot og kakuyaw, kasamo, kabalaka, kitang mga Kristohanon mupili gyud ta sa gihatag sa Dios. Unsay gihatag sa Dios? Kalinaw, kalipay. Mao bitaw nang kabantay mo ang tinuod nga dunay Ginoo. Bisag adto pa nas leyon, tungod kay dunay Ginoo, malipayon ra gyapon na. Mao na nga last katong nakasinati ta sa bagyong Odette, December 16 man to. Nagkadawat po may propesiya ato.
Nga mo ni mahitabo mo ni. Nya timing magyud to nga na ako'y gikasal kay active pa man ang akong krasa man to. Na ako'y gikasal December 16 man gyud to. Unya ang atong mga listener nga naadapit sa Bohol ning chat na, pastor, pag-amping mo diha kay kusog na kay hangin. Unya ihag yung gibidyohan. Ako mismo nakakita. Nya human naman ko nga nagkasal, ang kuha nang ipahibalo nga kinahanglan manguli na, kinahanglan manghipos na. Kay moabot ang bagyo, gibana-bana nga oras alas 7, alas 8, alas 9, anak gyud na oras sa grabing kusuga dito sa Cebu. Niya sigig paniid, niya nagdaig, nagampo. Amora gyud na, relax na una, nya nangitag dapit nga makatulog. Kinahanglan makatulog kay ngano man. Ako nakita nganong kinahanglan matulog bisan unsa ka kusog sa bagyo, kinahanglan makatulog kay ugma ana daghang kay hipuson. Mao gyud gibutang sa Ginoo sa akong nauna. Mao gyud na ako nauna. So nangita mig dapit nga makatulog yun mi. Human naman tag-ampo, human na natong gipangayo sa Ginoo nganong dili man nato tuuhan. Nganong mas tuuhan nato ng mga negatibo nga basi-basi nga pagani mahitabo sige tag basi. Atong tuuhan ang gisaad sa Dios nga wa lagi madaot nato. Ang uban nang naghilak na nanay mga young people nga hilak, nitiabaw. Ako silang gitapok, gaghaguros na ko ng hangin, perti ng kusuga. Naay murag mukalit og tugpa, naay mukalit og lungkab. Karon dito mi nangatulog at ang lauting kanang duol gyud sa ato. Ingong ko nga bis kanang balhin ta sa recording studio. Kay ang recording studio to mas lalom, to mas sa underground. Sama ani na slalom. Ikubalhin ta. Inya akong asawa nakaplastada. Plastada naman pero gahaguyong na ng hangin. Parteng kusuga. Niya nindot naman kay yang pag-unlan sa yang plastada gyud nga murag mutulog nagpugyod ba. Akong mga anak karon kay ning kalit bitaw nagbuhagay ang tubig kay naukab de ang sin. Dito ni agis kay sa amin nya dito paingot tugpas among higdaan. Malhin mi bakwit mi dito mis recording studio. Unya before ko ning plastada ako gyung gi susi ang tanang mga young people kay naa pa man toy mga young people kay mao lagi na nagtukar pa to na nitambong pa tos kasal nya wa na mauli. Nya mo to ako agyong gi kuan ni amo silingan ni suod pod sa simbahan. Ako silang gi challenge, ako silang gi ligon. Kilig-on may tanan sa Ginoo. Kung ayaw mo paghilak. Nagampo naman ka, nagampo na ko. Ato nang gituhan nga kana ihatag sa Ginoo. Kay ang saad, pagampo lagi mo. Pangayo mo bisag unsa. Tuuhi, madawat lagi na. Ang usa sa mga pinaka-importante nato kanang pagtuo. Mao gyud na atong gunitan kanang tuuhan nato ang mga positibo dili kay mutuo taon niya murag nagduha-duha. Dili biya tao ang Dios. Dios biya siya nga dili dapat ta magduha-duha. Di lagi siya mapakyas. Muna ibutang gyud nato sa atong nauna. Amotong ako ang gitawag ang ako ang igsoon sa akong asawa kay diha man po nato naningkamot may nga makasaka ko sa dito sa lauting niya makaabot ko dito sa ato para mabungbungan nako kadali tong usa ka panid nga nalangkat. Amo to nga kuha kog martilyo o niya gipagunitan nako pag-ayo sa igsoon sa akong asawa dayong dinukdukay gyud maayo. Okay, wala na magbusagak. Di na kaabot dito sa second floor o dito sa underground. Tulog mi. Tulog mi tanan o niya wa gyud ko mo tulog kung wa gyud mo higda ang tanan. Kung higda tanan, tulog ta. Kay giproteksyonan ta sa Dios. Pero ang hangin ato galagubo, parteng kusuga. Kanang hangin mga kaigsunan murag buldos. Nga nya mo kalit og lagaak, kalit og murag naa magdalag kahoy.
Nya tulog mi. Karon pagtulog nakamatamis kamingaw kay nikalit magwagtang. Mga alas 11 wala na. Dito sa Cebu City mga alas 11 wala na. Kanay hangin. Paggawas namo pagkadaghan ng mga kahoy nga nangatumba. Murag sunog lagi, murag nasunog mga tuod na lay nabilin. Ya ang gym sa Kalunasan, gym sa mo andapit diha sa Upra, sa Kalubihan, Sitio Kalubihan na gym diha. Haros yun na tanan. Pati ka nang awa man gyud to maharos ang pikas naon, pero katong dapit sa pikas haros gyud kanang mga anggulbar nga mga dagko nga bali. Langkat gyud. Karon pagkaugma pagkadaghan ng hipuson. Sakto gyud nang giingon nako nila nga kinahanglan tang matulog kay ugma pertig yung daghan ng hipuson. Kung ayaw mo pa mauli, manghipos ata ato ning silimpyuhan ang simbahan. Unahon gyud nato ang Ginoo, iblis lang gyud ta. Hiposana gyud maayo na wala nay tubig, wala nay kuan. Ya nakaandaman kay naamay kuan to. Kanang simbahan na may taguan nagtubig na puno man. So igok yung gilimpyo niya sa kamis atop. Imagine ha. Nindot lagi kay nagunitan ang pagtuo. Barugan yun ang pagtuo ba? Sa taliwalas katalagman, barugan yun ang pagtuo. Kay pagsaka namo dito sa atop, na ay usa ka palid sa sin nga naputol. Murag natugpahan sa kahoy ba? Ako rin gihimong testimony ang ato ang pagiguban karon para pagdasig yun ninyo mga kaigsunan. Kung nalagay katalagman, think positive ra gyud. Ayaw padalas imong makita sa imong madungog kanang mga propesihin na dungog wa pagani mahitabo. Unya imo nang tuuhan. Tuhi ang mga butang nga gisaad sa Dios nga proteksyonan lagi ta. Proteksyonan lagi sa Dios ang Pilipinas. Kadili lagi siya gusto nga kitang mga matarong mapasagdan. Timan niya, wa gyud na sa huna-huna o sa minsay sa Dios nga kitang mga matarong pasagdan. Gimatarong gud ta. Ato nang gunitan nga pagtuo. Ikaw ug ako gimatarong ta. Gihawas na ta, maubitaw ng may kapuslanan ang atong pagsimba, may kapuslanan ang atong pagampo, may kapuslanan ang programang Pulong Mo Kinabuhi Ko kay giproteksyonan ta sa Ginoo. Karon pagsaka namo dito sa ato pangagigsunan, imagine ha, dunay mao na ditong ang kisami sa among simbahan nagbusagak maayo, murag ni budlot mga kaigsunan kana murag ni hugno, kahugnoon na gyud siya. Napuno ditong tubig kay duna di ay usa ka palid didto nga nabuslot, niting-ab ba. Imbis ni ana, niting-ab siya. Pusod gyud ang tubig. Usa gyud kapanid nga mura siya gitabas. Nya imagine mga kaigsunan, unsa kadako ka milagro ang Dios. Gitugpahan po siya sin nga piting taasa nga wa gyoy lansang way inagias langsang perting paguhang nga sin. Wa man po'y marag ka kinsa. Mabitaw nang kanang uban nga mga nighimog mga content sa Facebook mga kigsunan ilang gibutang ang sin nila gibutangan na lang ngalan. Okay, kontak kani kagidyo ni nga sin. Ilang gipong butangan nga ang mga atop kay pananglitag malangkat moadtos lain mapangita lang. Kay tinuod mga kaigsunan daghan atong mga panahon na daghang usas amo ang akong gi-Bible studyhan diha sa Tisa diha sa Kaimbol kay diha man gyud nako gitrain ang mga estudyante sa pag-evangelism. Ingon gyud siya, pastor, ang bagyo biha mura og kana bitawng kadaot pero naa po'y panalangin. Kung ano man, isabi ni mo pastor sa una tungwa pa'y bagyo lisod yung kwarta. Pero karon sa unang kwarta kay perti daghan ang putaw nga naabot sa iya ha. Daghang kayong mga katong mga putaw, mga anggulbar, mga sin gikan sa pikas nga subdivision paingon gyud si atanan. Yan nalupa man na nagtapok dito. Hinakutay dito sa Jangsap. Mo na nga
Ang uban, ilan ang gibutangag nga ng ilang sin. Tinuod na mga kaigsunan, grabe ka milagro ang gibuhat sa Ginoo. Ngano man, nagdahig na gud ta, nagampo na gud ta. Tuhi nga gidawat na ni Lord. Munang niingon si Jesus didto sa iyang mga tinunan, kawa ninyo ipagtuo. Perti na kung tuluga diri inyo pag yung gidisturbo. Parang inana bitaw. Kung naa mo ipagtuo, di mo malisang. Di natulog be. Ako og yung gidasig yun ang mga batanon. Ayaw lagi mo hilak. Kay ang mong silingan na nanulod naman. Kay nakuyawan na sila. Imagine ha, kanang trapal nga gibutang nako sa atubangan. Ang nangka nga akong gihiktan sa PC nga mo ini-connect sa trapal na banggi. Kanang nasapla gid ba? Grabe yung pagkasapla. Hasta po tong kahoy na sa dapit sa kuan pultahan. Sapla gyud. Pero imagine na ang trapal wa gyud makisi. Wa gani maunsa. Unya kung naay sin nga na putol, gitugpahan pumig usa ka sin nga perting bagaa nga pertig yung baguha. Murag gituyog butang. Mo na nga ako saksi gyud ko nga kung ang imong pagtuo gibarugan nimo ang saad sa Dios, mahitabo gyud na. Pero kung naa kay pagtuo, mas gi-entertain nimo ng mga propesiya nga dautan. Bisag wa pa gani na mahitabo, mura na kagihubag-hubagan ana. Timan dili lagi ka pasagdan sa Ginoo. Si David ug ikaw ug ako kita pareho nga gihigugmas Ginoo. Munang kinsa ang mahadlok sa panahon sa mga nay katalagman? Katong mga taong way pagtuo. Katong mga tao nga way pagtuo, katura po ng mga taong sigig entertain og mga katalagman, mga propesiya mahitungod sa katalagman. Kay ang tao nga naipagtuo, mga propesiya nga iyang entertain ana saad sa Ginoo. Mga gipadayag sa Dios dili ti kapasagdan. Mianhi ko aron magpuyo kang madagayaon. Mao na nga kabantay mo nga dunay mga Kristohanon lisod, siging kakuyawan, siging kaapiki, kay mao may ilang nasit sa ilang hunahuna. Nag-alagad sila sa Dios. Pero nasit man silang hunahuna nga lisod gyud. Lisod gyud na. Kay mao may imong gituhan. Kay ang mga bati og mga dautan nga mga kanang propesiya maumay imong na-entertain. Grabe kay nakashare. Wa gyud ka ka-share sa pulong sa Dios nga miingon nga dili ti ka pasagdan, dili ti ka piyaan. Uy, dagang kayo mga ni share, maghisgot ka nig katalagman unya moingon dayon tungod na sa inyong pagka-idolatry, tungod na kay sa inyong pagsimbag Black Nazarene. Ngano man karon ra na nahitabo? Dugay na kay na. Pero hinumdumi, nagkadaghan ta. Buti pasabot, naglihok ang Dios sa atong nasod nga Pilipinas. Pagkadaghanan ng mga prayer warrior nga mingbarog alang sa atong nasod nga Pilipinas. Unya mo na wala makit sa taong nagpropesiya. Dapat ikaw may makakita ka na atas Pilipinas. Kita mo'y saksi kina atas Pilipinas. Imagine bisag unsa na lang ang mga katalagman diri sa Pilipinas. Pero ang saad sa Dios dili mapapas. Timan ina ha. Ibutang na sa imong nauna og sa imong pamilya og sa simbahan. Bisag unsa na lang ang katalagman nga moabot sa kalibutan pero hinumdumi ang mensahe og saad sa Dios di na mapapas. Barugin na siya. Bisag magsudong pagkakatalagman, malipayon gyapon ka. Kay igo ra kang pasudungon. Pero ang imong hunahunag kasing-kasing, giproteksyonan ka. Samagod sa panahon ni Moses, grabe ang panahon ni Moses. Wala na sama kanang kakuyaw sa panahon ni Moses. Ning labang sila sa pula nga dagat mga kaigsunan nga ang dagat nga minguga
Unya kung imong lantawon ang dagat mi ulbo, isig kakilid mi ulbo, ning balik mga kaigsoon, ning balik unya sa ilang gilaktan ning pikas ang dagat mga kaigsoon, ning tunga pagpikas unya nauga ang yuta sa dagat mga kaigsunan ko sa Ginoo. Nya mismo sila mga kita. Siguro kung mga taong magunaon nagdautan, maingon gyud nga, kuya, wag mo tikyop ni. Na kuya, wag yung mo tikyop ni. Patay gyud ta. Una-una magdautan. Wa pa gani mahitabo, nauna-una og kamatay. Tungo sa kakuyaw. Mao na nga isit nato sa tong nahuna una natay Dios. Nag-ampot ta. Nagkinabuhi na tang balaan, nagkinabuhi na tang matarong. Unsa pa may atong kahadlukan? Wala na tay kahadlukan na pay challenge ang atong Ginoo nga ayaw kamo kahadlukan nang mupatay sa lawas pero di ka patay sa kalag. Mahadlok pagyapon ka? Ano sa naman tawag ang klase ng pagka-Kristiyano? Di man ta mahadlok. Una mga kaigsunan, maghisgot katalagman, pagkadaghanan ng tang nasinati ang katalagman, sarugwa pa takakaton. Kitang mga Kristohanon nga nagpuyo diri sa Pilipinas, timan para ta sa dili mga Kristohanon. Unsa may atong buhaton mga kaigsunan ko sa Ginoo? Unsa may atong buhaton? Ang atong buhaton mao ni padayon ta nga moampo sa Ginoo, atong pangayoon sa Ginoo ang kaluwasan ng mga tawhana. Atong hangyo ng Ginoo, Lord, gamit ako. Ngako na silang masangyawan. Nya, kung imo silang masangyawan, ayaw entertain ang mga propesiya na ay linog, na ay sunog. Ngano man, wala ta kaagig sunog. Kaagimig sunog mga kaigsunan. Noon, wala yung ang balay. Diha sudad mga kaigsunan sa Cebu, pagkadakwang sunog. Imagine na katong naa sa San Miguel, gikuan ko tog alarm, general alarman siguro to. Natoy usa ka sunog diha nga wa nagyoy bumbiro nakatabang. Kay ani man to ang nahitabo. Dunay sunog sa Mandawi, gi kwanto sila gi kanang ang tanang mga bumbiro sa Talisay gikan kani sa Naga niabot na gyud sa kuan kanang Mandawi. Kasuntingan Mandawi man siguro to. Murag inana kasuntingan Mandawi. Murag rest nila og general alarm man siguro itawag ana. Gikan sa Linloan, Compostela, Danau, nagpadala na sila bumbero para pagtabang sa sunog dito sa kuan kanang kasuntingan Mandawi, pagkadako atong sunog. Karon kay nibuto man pod ang sunog dire sa San Miguel. Ano sa to dapit sa kanang dapit bitaw sa di kay ko maka una-una diha. Dulce Carita bitaw, pero dili kanang Carita. Unahan ana. Perting dako ag sunog. Ay hurot gyud. Hurot gyud tanang kanang usa ka kanang wala na noon kalabang sa kuan kanang National Road. Pero hurot gyud tanang mga balay. Kay wala na may mga tubig ang mga bumbiro. Kay nahurot naman dito sa kanang sunog dito sa kasuntingan. Muna nga maghisgot tag sunog mga kaigsunan, dili bag-o nato kanang mga sunog-sunog. Hisgot tag bagyo. Nakaraan naman kay ng mga pangitabo. Siya rugwa pagyuta kakaton. Muna nga mga kaigsunan ang wala pa nato masinati kabalo mo unsa kanang pagbalik ni Jesus, kanang bulan nga dili na mo hayag, adlaw nga dili na mo hayag, kanang mga bituon nga matagak, kanang pag-uyog sa kinatibuk ang kalibutan, mo nay wala pa matuman. Pero kanang mga alarma karon mga kaigsunan, mga propesiya, daan naman kay tao na
Ay mo kadlok ana. Isit sa atong nauna, doon na tay Dios. Wala man tay laing kadlukan ang Dios ra. Kay ang tao manggod doon na say kadlukan ang mahitabuan na mao na iyang yukbuan. Muingon na ganang tao, ngilgigan daw hana. Kanang ihang isulti matuman man. Wana, ang imuhang pagdaig na nasa tao, wala nas Ginoo. Muna nga, kung dunay mga katalagman, diha mailhan kung kinsa ka. Kinsa ko, kinsa ta. Diha masukod kung asa gyud ang atong pagtuo. Asa ang atong pagsalig. Dire sa atong programa, gitudloan ta mga kigsunan nga dili gyud ta dapat kuyawan, dili ta ngay mahadlok, kay doon na tay Dios. Ina imong pamilya, doon na tay Dios. Niya ang atong Pilipinas mga kaigsunan, gihigugma pag-ayos Ginoo eh. Giatiman pag-ayos sa Ginoo. Siya ro kita nga nagpuyo diri sa Pilipinas wa ta kakita sa gibuhat sa Ginoo. Dako kayong kausaban ang ato ang kanang Kristohanon nga kanang kahimtang. Kung imong lantawon bisag unsa nalay mga pagsulay nga natabo. Moingon tang ang ato ang gobyerno gisulayan, pero kitang mga Kristohano nagpabilin nga mibarog nga nagdaig sa Dios. Tinuod na. Mao na nga ako nagtuo nga sa imong kinabuhi gilig-on kas Ginoo. Si Rachel miingon, amin, tinuod gyud na pastor. Pag bagyong Tino kusog ang ulan, nakita namo ang baha nga kalma na rag niagi sa amo ang gawas, sa amo ang gipuy-an. O kalma ra nga niagi ang baha. Ana gyud Sister Rachel, no? Naatay Ginoo. Dili kay ini kakita sa bahay, ini kakita sa linog o unsa pa kayo mo ingon, mao na ni propesya, mao ni propesya. Daan naman ang mga propesya. Oy, Saro, sikat pang nagbasa tag Biblia, nakita na nato ng pagpanagna. Dili na bag-o nato. Gawas lamang kung wa kay basa-basag Biblia. Mao na nga ang mga Kristohanong way basa-basag Biblia, mao ra gyud nay madala. Mara na mo comment dito nga maginulsol na unta ang Pilipinas. Wa ka kakita nga kadugay ra nga naay mga taong naghinulsol. Saon ang gitan-aw man pod ang katumapong mga taong dautan. Wa gyud ka kakita sa mga taong gibatarong sa Dios. Nga kaniadto bisyoso kay ni mga tawhana pero karon nagdaig na. Ako kadaghan akong nakit-an nga mga tao nga kaniadto kini mga tawhana perting grabehag bisyo, maglalis, nag-away, mga bukol, pero karon na nagtinabangay. Muna'y nakita na ako. Munang mudahig ko sa Dios. Magpasalamat ko sa Dios. Isangyaw yun ako ang pulong sa Dios. Kaya ako mismo nakakita sa gibuhat sa Ginoo. Nya ikaw, o how about sa uban? Mga Kristohanon nga way basa-basag Biblia. Mga Kristohanon, mga kaigsunan nga gaatang og mga propesiya. Wala nang tay laing pangatngan ang pagbalik ni Jesus, ang pag-abot ni Jesus. So kinahanglan prepare ta. Kanunay tang magdaig sa Dios, kanunay tang magpasalamat sa Dios, kanunay tang has kang niduta biya ng malipayon tang maghulat kaysa maghulat kang malisang. Kabantay mo ganang para mo bus, sakyanan, murag kang nagdali. Maghulat ka nga murag nakuyawan. Sige kag pangihi. Sige kag ihi. Pero kung naghulat kag relax kaayo ka, minaw kag wali, minaw kag sounds, murag mapulan na lamang ng sakyanan. Ikaw kalma ra gyud kaayo. Enjoy ra gyud nato tong kinabuhi. Maglipay ra gyud ta. Mo na giingon ang pagkamalipayon makayo sa panglawas. Inanay ang kamatayon sa pagsubo kanunay. Nganong sigig subo, dautan ang nasunauna. Nganong dautan ang nasunauna kay dautan ang gi-entertain nga balita. Ayaw entertain na ang mga dautang balita. Doon na tay Dios. Doon na tay Ginoo nga nag-atiman. Dili tao ang nag-atiman, dili gobyerno ang nag-atiman. Dios nga mo'y tag-iya sa tanan.
Una nga, akong mga pagdasig, no, challenge sa matagusa. Kung doon ay mga propesiya, ing na nga ay karaan na kay na, oy. Kanang sunog, linog, lunop, kanang gubat, ay dugay naman ang nahitabo sa Pilipinas. Ang wala mahitabo, pagbalik yun ni Jesus, maura na among gihulat. Ana lang. Kay, kung magsigig contest mo ingon nga, naisunog, naibaha tungod sa pagka-idolatry. Dugay naman tao nang nag-idolatry. Na naman gani nag-idolatry nga karon Kristohano na. Nga naman, nag-uban lagi ang Dios sa Pilipinas. Wah, kita na. Pragod ni mo sa una, unsa man ka. Di ba na ang kalibutan? Kusog mo sayaw, dayang-dayang. Kusog mang libak, kusog mo prosesyon. Karon, nagdahig na tas Ginoo. Saro wa ka kita na. Kung wala ka kita, kanang nagpropesi, kita nakakita. Nakakita man ta. Pragod ninyo karon sa una unsa man ta? Unsa man mo sa una? Moadtong minderyo, nikalag-kalag, managkot. Nya sige yukbuan ang mga wala itudlos Biblia. Nya karon. Buti pasabot naglihok ang Dios. Kung dunay mga katalagman, normal ra na. Normal ra na. Di ka dapat mahadlok. Kung naay mo, share ni mo ana, ay karaan na kayo na ay. Dili na ka anak mahadlok. Nga naman, usara ang atong gikadlukan. Ang Diyos lang. Ang Diyos lang. Ang ato ra gyud buhaton, padayon ta sa pagsangyaw, padayon ta sa pagampo sa Ginoo kay pamati ta sa Dios. Gablihan sa Ginoo ang saad, pagampo mo kanunay. Iampo ang tanang katawhan sa kalibutan. Munang atong iampo ang ato ang gobyerno, atong iampo ang tanang mga senador, dili bitaw tapulan sa pagampo. Tungod sa mga propesiya, dili na tutugutan nga maluya ta sa pagampo. Atong pangayoon sa Ginoo nga, Lord, dasiga ko sa pagampo alang sa among nasod. Unya ayaw entertina ng mga propesiya sa gawas. Nay mga propesiya sa Biblia. Ang Biblia puno nagpropesiya. Ayaw entertain ang propesiya sa gawas mga kaigsunan. Sige rin nagpanghadlok. Kumbaga, mura wala nakakita sa gibuhat sa Ginoo. Kanang mga nagsimbag Dios or kanang larawan mga kaigsunan, dugay na mga ina. Apil pamanggani ang uban nato ana. Kamo diha apil pamanggani sa una. Tinuod na oy. Maura nay maura nay mga butang nga wala makit-i sa mga nagpropesi karon sa gawas. Sige propesiya. Napoy mga Kristohanon pod nga wala pod siguro makadungog aning waliha. Moingon pod nga propesiya gyud pastor. No? Mo anak gyud propeta gyud pastor. Mga igsuon ko sa Ginoo, akong pagdasig no, mao ni ayaw kalimti ang saad sa Dios. Ayaw kalimti ang saad sa Dios. Ayaw kalimot sa saad sa Ginoo. Guniti ang iyang mensahe. Mo bitaw ng si David ligon kay siya kay dili siya mo entertain anang mga propesiya nga dili gikan sa Ginoo. Ayaw og pag-entertain anang dili iya sa Ginoo. Kay ang propesiya nga iya sa Ginoo nanas Biblia. Ayaw og kahadlok diha. Ayaw kahadlok. Karaan ang kain ng mga panghitabo ng inana eh. Karaan ang kain na. Sa tuwa pa mga kaigsunan nga nakakita ni ana, gagmay na kain na eh.
about linog, about preharagot sa Japan. Sa Japan mga kaigsunan, anad na kay silang uyog dito. Kung kita mo'y muadto, amura tagkugang-kugangan na ako'y listener nga naas Japan at igsuon gikan naas Japan mga kaigsunan nga matagkaron og unya matagkaron og unya mga kaigsunan na ay pag-uyog. Labi na atong 2011 dugayang nawagtang kuno ang mga aftershock. Ya, napay panahon ganang Madisembre kuno didto kanang tubo nila nga agian nagtubig dili na mo agi kay napuno na sa ice. Normal ra kay na nila. Pero kita mga kaigsunan mo ingon na gigabaan daging nasura. Mo ingon na nga naay linog diha tungod na sa inyong pagkamakasala. Tungod na kay naamoy gisimbag yukbuan nga dili gikalipay sa Dios. Mo nang ang inyong mga tubig ay prophecy nga ang inyong mga tubig di na mo agi. Kung kita nga maminaw propesya mo ingon gyud propesya gini sa Ginoo. Ya ang mga taga Japan mayo na bata pa mangguana nakasuway na mi ana. Kita god sa Pilipinas. Wa pa bata kasulay sunog. Wala pa ta kasuway, wa pa ta kakita nga dunay sudan na sunog. Mga kaigsunan nakakaton na ta. Nagbasa matag Biblia. Sa rugwa pagyapon ta mga katon. Magsigir pag yung paminaw anang mga propesiya nga naaman tay Biblia. Mga kaigsunan ko sa Ginoo, akong mga pagdasig no. At timanan ng imong trabaho, pagbasag Biblia, pagdaig sa Ginoo. Ang uban sad mo ingon nga, pastor, piting mingawa. Mimingaw ka kay wa man kay fellowship sa imong pamilya. Pag fellowship kuno mo diha, pag banding kuno mo diha, di bawa mo'y kamingaw diha. Enjoy imong mga anak, imuhang tagaag panahon, maghimo mabaw games diha. Enjoy imong mga anak. Dili na to ihatag ang atong nauna sa wala diha. Atong ihatag ang atong nauna sa naa diha. Kisa may imong mga kauban diha, mo imong ihatag. Ang nakaproblema mga kaigsunan mo ni, naakas imong pamilya pero imong nauna tos gawa, sige kag entertain na ng mga vlog diha, na apay mga propesiya diha ang kalit og tunga. Magguba ang imong nauna nga tarong na unta. Enjoy ta. Kay natay Ginoo, maglipay ta. Kay natay Ginoo. Wala lagi katalagman nga makapukan, makapawagtang nato kay dunay Ginoo. Matud pa ni Rads Yumi, tinuod yun na pastor. Si Pastor Carmen Mahilom, tinuod yun na pastor, maog yun na ibantayan nga dili ta malimbungan sa mga mini nga mga propeta. Kaning Isaias 41:10 pagkanindutan na nga mensahe. Si Rose Bisin na amin ang maayong buhaton sa tao karon andamon ang atong kaugalingon sa pag-atubang sa Ginoo. Kay kon ang Ginoo mobalik andam ta mo atubang niya ug dili pa siya mobalik. Kung ang atong ginabuhi maoy kuhaon sa Ginoo andam ta mo atubang niya. Kay hukman ta sumala sa atong nahimo dinhi sa kalibutan. Amen. Kana nindot kay na mo na atong giwali diri gisangyaw diri nga kanunay tang gipahinumduman sa Ginoo. Nya oras naman pod sa akong panamilit alas 9 naman manhinahinay na kong panamilit, pero importante mo ni ayaw kalimti nga doon na kay Dios, ayaw kalimti nga doon na kay Ginoo nag-atiman nimo, ayaw paminaw anang mga dautang balita bisag pagkapila pa na ipropesiya kay nagbasa na kag propesiya nga nag-uban lagi ang Ginoo nimo. Gihigugma lagi ang Pilipinas. Ang Pilipinas dili ni Sodoma Gomora. Ngano man naa ka sa Pilipinas. Gawas o kung gilali na ang
mga Kristohanon, wanay mga simbahan diri sa Pilipinas nga nagsampit gyud og Ginoo, nagday gyud sa Ginoo, puro na lang gyud idolatry, puro na lang idolatry. Anak ka kuyawan nga, uy, girapture na ba ang uban? Nya ako wala pa. Anak ka makuyawan. Pero kung napay tao ang simbahan, napay nagdaig, napay nagwali sa mas ato adring programa, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Uy, ayaw kahadlok taon, ayaw kahadlok. Ayaw hadlok ka gimong kaugalingon, lipaya gimong kaugalingon dias presensya sa Ginoo. Magampo ta mga kaigsunan sa dili pa ko manamilit, kaysa ko nang gikaingon atong ibanding atong pamilya. Atong ibanding. Amahan na mo nga Diyos, sa magkagagahom nagpasalamat kami sa imuhang mga pulog mensahe nga naghatag ka na mo kusog kadasig kaisog sa padayon sa pag-alagad kanimo, sa pagtipig sa mga mensahe nga makahatag ka na mo kusog kaisog sa pagbuhat sa mga buluhaton din imong gisalig ka namo. Salamat o Dios nga nag-uban ka sa akong makaigsunan ug nagdasig ka sa mga buluhaton nga amo nang gisugdan sa pagsangyaw, pagampo, pagdaig kanunay kanimo. Salamat o Dios sa kinabuhi nga nabag-o ug imong gibag-o. Aron kami takos ug angayan nga muhalad kanimo, din andam kami kanunay sa pag-atubang sa panahon nga ikaw mobalik kanamo. We declare blessing sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, amen. Ing na imong tapad kung nuday mga propesiya, karaan na kay na nganuman nagbasa na kag Biblia. Kininyo igsuon Pastor Gideon, moingon na sab sa ato nga programa, ang pulong sa Ginoo atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalad mga pagdaing, nag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Isus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.
buhi